Sa unang higayon human sa C-130 plane crash sa Sulu, nagkita pagbalik ang mga mitabang sa mga sundalong nakalingkawas niini didto sa Zamboanga City. Anang report. Mao kini ang nag-viral nga post sa pagtabang sa mga sibilyan sa mga sundalong nakasurvive sa pagkahagsa sa C-130 military plane sa Sulu ni adtong July 4. Kaganina buntag, sa unang higayon human sa aksidente, nagkita balik ang mga sundalong nakasurvive ug ang mga sibilyan nga unang miresponde ug mga miyembro sa Civilian Active Auxiliary o CAA dito sa Camp Navarro General Hospital sa Zamboanga City. Lakip kanila ang anaa sa viral post nga si Erham Awaludin nga mitabang kang private first class gani ligayan kinsa dayag ang kalipay nga naluwas siya pinaagi sa tabang ni Erham ug iyang mga kaubanan. Nagpapasalamat po talaga ako kanya. At walang humpay na pasalamat ka. Walang katapusan yung pasalamat ko sa kanya. Gikalipay sab ni Erham nga nakita si private first class ligayan nga ana-ana sa maayong kahimtang. Matud ni Erham, kinsa usa ka tausog, wa kuno siya nagduha-duha sa pagtabang sa mga sundalo. Masaya lang po ako sir kasi nakita ko na okay na siya. Gusto talaga namin na makatulong na katulad. Si Sharif Abridge Abdua, miyembro sa CAA, nga anaasab sa viral post, gipasabot una nila sa mga sundalo nga andam silang mutabang ug katropa kuno sila. Kasi akala talaga nila sir, kalaban talaga kami. Kaya yun, ipinaliwanag ko sa kanila na tropa din kami. Nahanda kaming tumulong sa kanila. Matod ni Major General William Gonzales, ang commander sa Joint Task Force Sulu, kabahin sa healing process sa mga sundalo ang ilang pakikita sa mga mitabang kanila. Doon pa lang, yun na, nag-start na yung healing process, nakamove on na sila, masaya na sila. Atol sa panagkita, nagdalasab ang mga miresponde og tausog delicacies alang sa 12 ka mga sundalong survivors ti adtong tungura. Usa kuno katimaan sa paghiusa sa mga tausog o mga sundalo nga dunay panagbangi kaniadto. Kasi nung araw, galit na galit ang mga tausog sa mga sundalo nung araw, pero ngayon makikita natin because this is a symbol of hope sa mga actions na ginawa nila. Sabi ko nga, walang relihiyon, walang kultura, pare-pareho tayo basta na ganitong mga challenges sa buhay natin. Tayo yung nagtutulong-tulungan. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.